Mupalit atong dol-dol pasyon ko. Napiang-piangan ko jud. Hama ang dol-dol dito. Ang dol-dol dito sa ilang sa pang ang kasako nga dol-dol. Lagi Ah. baligya na lang. Piangan ka jud basta nagpalit ako tukon. At tuong ko na stokang na. Kinsa'y nagbaligya, ayaw mo pagbino ang buang baya. Napalit na ba na ako tag 250? Pitlo kong kunastutang karon. Ngano nawala man diha dugay naman. At tuon jud nako. At tuon jud nako na. Ayaw jud pag bino ang buang kay Kanjo silinto, ang binang payong. Ayaw jud pagpabuang-buang ha. No. Okay, dahil palit. Ayaw yung pagbuang-buang kay karon og kuan ikaw nagbaligyang. Buang ka diya. Naasa man lagi diya, diya man naman sa ilaw sa siling. Ha? Lagi baligya lagi. Asa man ibaligya? Asa man ibaligya? Asa nga dito? Sa kasako. Asa nga dito? Baligya, hindi ay. Buot mabaligya lang mo bet kung Di ba na ko nagbaligya? Pila may 250 ka pila may baligya ninyo? 150 na to eh. Atay mo diya. Kuha. Ngano kay palit niya dili niya iya dol-dol dali dol ka kuha nako. Kay magdemand dami dito sa Kampurok. Og ngano yung palit man siya mga bata man nagbaligya di man mga bata dol-dol. Kadugay na ng dol-dol diha wa naghilabot diha og may mga kwarta na mga inatay bisan unsa maipabaligya. Dali na. Tuloy ko dire. Kasi ito apim na. Nagbahin-bahin di sila sa halay. na ikaw regi ko an lagi ilan. Kikik! Haman kami ya. Haman, ha, kinsa jabahin na ikamo di ay nagsugo. Wala oy. Wala sa kaniya. Nasa kabalo na. Tagano na siya 20. Yung kabalo halin din. Uya ni mo lang oy. Yain na may kami ya. Lagi tractor kita lah. Lagi trader man hinuong ka la. Di man silingan ang kanang tigkuha, kanara man sila. Ila may gibaligya ra. Ang isa di ko naman ni nila. Kabukraon lang akong nabahin. Pagdali na mo dirikit-kit kay pabiangan ka mo isa. Uya ni mo lang oy, gitrader man ka la. Kadugay na ng kuan. Kinsay nagbaligya ka dol-dol. Ay akong tukong anong palit. Kano yung palit man mga bata man. Diin man mga bata og dol-dol. Kinsa may nagpalit sa dol-dol nga diin baligya ninyo. Ano daw niyo ang kuntamay? Lo. Ang pisti mo diyan tuwing sibat. Kanang diin man ninyo ibaligya. Di ka mutog ang kay bitasong kong mga bir. May balay. Ano nga to? Ang balay kit. Dapit na to na to. Sila ni hawa na ning suwa ko lang murag boy atras sila. Asa ang balay wa ko ba? Asa ang balay kasi mo nagbaligya asa.
na lang nagpalit o asa ang balay sa nagpalit ko doon. Ikaw na ibalok ka asa kay nagpalit ka doon lagi kay nga yung palit mo siya bata man. Diin magdol mga bata nga pinalit na ko kag 250 ang sako. Kapag nasan ka na laluwit. Laluwit. Ulang Luwit kong mamaligya ay isda. ha? Kalo tingali. Oh, kalo. Kalo. Lulabutang man tong tingkalit. Kasako man to nga dol. Ako atong pinalit kag Jocelyn nga boboy. Nahalin. Wala. Ano niya tutang? Nawala. Nanimod pa. Sila naman ibaligya. Gibahin-bahin daw ko nila. Diba mo itong sako? Ang isa, gidala man ni Mira Sagom kay himog Ay, ulan. balik yan lang tutang. Ini lang ano. Ano tutang mo? Dili na di daw ang tutang ang nagpalit si Kuan. Kana sa kay Kisay nagbaligya dayla. Tigrakaw si kuan ni palit kulana. Kinsa inyo nagibalagyaan. Talo kay no kinsa to dyan? Balo na suwako eh. Naibalo ka dat. Tara sila niyo. Balik sila balik. Sana dayon kay nga nung palit man nga diin man magdoldol nga hininduan naman to nga doldol. Ano kay lapto no ninyo ug mo mga kwarta ipabaligya ninyo. Dali na. Bukod kay noon mga aning kahon ni oron na. Oga sa miyo. 50 ako palit ako isa ka sako ya gibaligya ra ninyo 150. Kamiya man leader la. Ay, si Kamiya, yay. Kamiya ni leader sila ha. Ay na. Nanahibalo ba di sa miya og mga tawag diri nga buha palit og doldol. Sala ni sibat na. Sibat. Kinsa? Wako ni sibat. Wako ni sibat. Ang ako doldol ba nga isa sako kay pambaligya barato ra 250 palit na ako to gibaligya og 150. Bungbong bay. Kalo ko no, kinsa nga kalo. Kay ing pagtutok ko na ko bawion jud ako nang ko ana bahala na sila nga no mo palit sa sila bata man diin man doldol bata limpyo naman to. Wa na to yung mga limpyo. Sa Sabukon pa na ako ni Samia. Basit itong mulas durang buboy mama. Buboy nga kalo Si ba? Linda. O tiguang ta sa buhok. Ano na nuroy di kita sila nga doldol. Kinsa may nagpasan dito ako. Hindi. Dali ra ba gyud ni motor sikit-kit lang. Dali ra kay na masikit. Nanuroy di ay mo kinsa mo palit sa doldol. Nanuroy di ay mo kay ngano nahalin man. Dito nagbaligya man yung pinakauna. Gikat-kat man ni Tita Mia. Ang Dordor ito. unya ngano gilabtan man ninyo di bahala mamaligya mo wa di wa ninyo paan ako kay di palitan ko to kay mo una ko kunlan. Ako sa Dordor. Gusto niyo pagkabalo lang kada wa nang daldol. Nagsige man ko pangita og naa pa ba kun ubi kay magulay nako. Pagka isa tong kuan, pagka isa tong silinday wa pa ko magulay kay gihangot pa ko. No. Di man po ako na balsa. Oh, pininto sa duha. Ang isa sa sako gihat dala ni nila sagom kay mo andra ko ni dag ulan nga ning kog dako kanang basta kay dako isa kada ito. Ngano ka nakadumduman sila og pamaligya nga dugay naman ang Ano papa? Ligo sa mulo kay bug. Wala. Ay lagi paghubog-hubog. Sikit-kit ka balsa rin padulong. Lakas na tulgo. Unya ngano man di ayo nahubog kita. Pinakaw mo ba? Kikuha ni kit-kit rin. Ngano man di kintay og hubog ngano hilaksan ng ako duldul nga wa man di maglukso-lukso. Ayaw lagi hubog-hubog. Ipa ka lang. Bawi ang jud nako to. Bahala na ng mga bata ipapresyo niya. Kay ngano yung palit bitaw siya bata nga kainlo na ato. Wa na liso. Igo na lang nimo paano agad sa moy liso. Oh. Wa ko dito nag unsagi pasok na ko dito sa ilaw sa mutanganan sa siling. Pagtan-aw na ko karon kay nangita ko sa obi.
ko kate man ako binis ka sa ako nga duldul. Ala hurot na ko pagpangita, wa man yun. Mga marisulong marites, oh. Nya kanang ay wa ko kay nagtunong kadako nani magsala wa ko. Dili ra ba katagaan og bartano. Basukok-sukok dayon ka mo ingon dalo. Tinigom sa iyang baga. Tugwa untana mga himay ang mga kamot panggabaan pa untana. Naao ka kang Christine Binuhe. Makakita og 5 pesos, makakita og 40. Itug-an jud kang Christine, gani ni tibo na itug-an kang Christine. Ti, kwarta nimo ti. Talami ni mga kuan nga dili pagkaon ni mga ingatan. Ayaw po kuya na dire. Manhilabot man. So nisibat sa iyang amahan kay maumagkay nagsugo. Asa man ninyo baligyan dol-dol katutang kay ako tukon si tutang patyo na ako karon na tuon ako tutang. Dito man di kang kalong. Tugan, hain kay tutang ba? Dili dito, dili pa sa manukan, hain dapit. Dito. Ikong tingsan dito ha. May mga nagtinsan dito ha, dito mga adlog man nagtuklog-tuklog na. Yan siguro yung mga kwarta. Ano man ko na naman. Lang nangita man ko og ang dol nangita man ko og ubi kay magulay na ko. Pay ubi diha. May ubi ing nawa man dol na pahak man kay butangan. Kung asa man dol na pahak ni. Ang akong dol di pabaligya nila kay wala siguro kwarta sa amahan 50. Kang Tamiya 30, kang Wako 30, kang Kitkit 20, kang Ipoy 20, kang Queenie 20. Nagbahin-bahin sila sa 150 na ako nga dol barato ra ang pagbaligya. Ya di ni mabawion. Ato og pa ako Linda. Base wa pa mahimo og anon iyang kwarta. Pwede ba din na mabubawi la? Oo, mamalit siya aning mga bata. Wa man siya magtanaw ato hinglo ilhan man og mga kinatkat kay sa silupin ra may suot isa ka sako. Wala pa yung mga liso na lo. Anay mga liso, limpyo na. Kaya ay sa nagpalit, buslutan ko nakalindat yan. Kinsarong natalo nagpalit. Naglabad na ni akong kinabuhi. Nga, unsaon na nako ni kung walay mga kwarta. Abot ang say baligya sunod TV siguro pas ano nang dako na TV. Dili na pa'y mga sounds diha. Kay aron na, mamingaw na ang tanan. Ayo. Naapay electric pan. Alahot da ang katigayunan ni Lola Winding. Sugot ra day ka. Sugot, kayo sa mo naibog mo sila pamaligya. Hala! Ni muha ba na hinatag man na. Lagi, kayo sa mo ni nagsalig mo sila kitay ka. Ni sila. Kadugayan na nila, ikaw na yung sunod ibaligya. Na. Ay paghubog-hubog lagi kay pagka mata ni mo Mga ako, gialsa na ko, gibaligya na ko. Ang tanang ko sa ero ayaw, dos na kanya mo na kay magka bupisik ang jogo, bala, lagi. Paste. Ano ba? Duk-duk ka, ibuto lang. Na, ilabay. Anong kapit ko ito na magwait sa kayaw ni Noy. Man to. Hi, man! Wala. Ano nawa na hinuon la. Patay na. Ay nara oh, patay na. Busdik. Kani? Nara, busdik na ba kana? Ay, sa mga kuto. Yan. Naapay mga ero ng gipang kuto. Anak naman. Anakit. Ah, okay. Bitik ni, kita.
Bato lagi to dito. Wa ang bato dito ba? Sana. Di ra ba ni siya magpahingo to? Dayon og lusot. Oy, Ginoo. Dara kati. Ana daw ilikod sa sakyog. Ana ilikod sa sakyog. Man minaw. Jesus, marusin 74 ka buok. Nga. Unsa to? Kayang chocolate! Kay dubol ha? Uban pa usa. Ilog. Isa pa uban gulayon. Ilog Japon. Unsa may naton-an nimo sa doldol ah? Kuan. Nagkonsumisyon ko sa doldol kay ata pag ikita tong namaligya doldol. Nakoy butangan og unlan imbis kay aron utana sa duha mapalit ko. Himuon bungga unlan. Apa may himuon? Nawa naman. Traidor man kasi mong sako. Napa ko'y high blood, napa ko'y sakit, na daw gaya na ko atakin, bugto ng lastik ko siguro. Ani! Kaya naman. Kay, atake naman, bugto naman ugat diri sa tangkogo. Galing kay wala na may kuan. Nabenta na ang dugo, 90 over 70. Wala ka rin ka nang gilam. Kaya naguna-una man. Hindi ko ganahan anak magulo ko kay dugay makuha. Akong mahuna-huna dugay makuha ba ang doldol. Mailag magkainom ko karon kay wa dadayon unya basta malimtan na ako ang doldol. Palitin na lang tanuway dira. Paon pa to nimo? Ang doldol? Kaon oy. Tuon pa na ako sa linda wa istamya. Uban na pa na ako gani si tamya. Kailangan man ako nun labayaran. Ay dili ka mabayad ay abot mo puro kay ngano bitaw na mari sa bata nga. Way mga buot nga diin man ang doldol mga bata nga wa na matay mga liso limpyo naman. Ingon unta na siya og naa siya ay buot nga. Wa may kuan kanang sa imo man siguro ni Lola o sa imong inahan ba di kay hindlog naman ni. Nag-aga po nang ibaligyan ng barato. Pagburok mi. Ipapreso niya ang mga bata. Di ka maluoy. Na di man mapreso pod kay kuan man. HWD. HWD. Ako to bawi tong doldol dito. Kay ako na ka magkonsumisyon ako ang nagdili babawi. Imo pa ulian marisol palito nimo 250. 250 kay 250 bisan. Inom pa ng asawa ni Boboy nga. Iso ni Amay. 500 gud ang duha. So kami lang ang isa kay imo ang kukunlan himo anak kong isa. Duha to iya. Wala na iliso. Limpyo na god wala na iliso. Wala na tanan. Kuya. Ano na to? Ang Nagay dati mo. ang
ang mamaligya nga naapay panit mo tudok ng imong ulo. Sa mana mo na ikuan kanang kuya. Ha? Pintol. Pintol. Angkol. Doon pa. Uyab na, uyab. Yeah, 180 kilo. Pagmay, gwapo kayo. 180 sa kilo. Bidang uswag daw di ari. Na, manidong. Video hidong. Lamig lang. Ulit lugan. Eh, pagmay. Hindi na butang itlog lang. Oo. Siya may magkaon ani na lata. Naman na baho naman. Natapino man na, di man na dagko.